Na. Pataas. Iduot. Nasa mo nag-tray. So, na siya ay... Ma'am, man to kasi shirt ko. Formal lang may mali na taon niya. Utangan na to kuan chocolate toppings. Kami sa the next day na ta mag-bake. Mag-konta ensaymada, mag-pandesal, ensaymada, pandesal o pizza. Next, natin gitawag nga cooling, meaning pagpa-bugnaw sa bread. After pabugnaw ang bread, kung dili pa ninyo makonsum, kung dili pa ninyo magamit ang bread today, natin ginatawag nga storing. Meaning, i-store sa nimo ang bread sa ref. Unsay purpose sa punching? Ang purpose sa punching is i-release na to ang air nga naa sulod sa bread. Sabot. Unsa gani una? Step 1. Weighing and mixing. Very good. Weighing and mixing. Iguman og weighing and mixing natin gitawag nga fermentation. Very good. Kung mutubo na ang bread, unsaon na to ang bread? Step 3. I-punch na to. Mutubo na to ang bread to release the air. Pagkasunod natin gitawag og make-up dough. Ang kaning make-up dough, diri na tamag. So guys, dali kong luto og utan kay nas Cristel ni uli. Nya parisan og sapsap og nay chicken si tawag niya nuggets. Oh, sige pili di ay. So manhapon ta guys, grabe ka busy jud kuron guys panahon na kay mapoy paggamana og luto og alamang. Kay nay ning order og usub. Salamat kay kadyo sa ni order kay ilalagi na yung gisud-an day ko na nakita man ni papaedit to nga gisud-an day nila alamang. Gisud-an mo gud to? Di ba ang magsudan mo kuan pero abi gumubat sa pas mangga ba. Di oy, gisud-an nila kay kuan. Pwede mo ni sobrang ginaman na ito. Utang. Yan ang gihigop ang sabaw misa. Perfect na. Siya mangkok. Kay kanimang kuan gamay-gamay kalabasa. Ito mo yung Anong bugmukon din ako ibawog sa kukan. Yarag gitry na mo ag buwad mambi. Lami kay siya. Patilaw po na ako sa tiis. Kaon siya. La, amazing kayo mo. Kadagan kayo mo mga baligya. Kaya nga ko nga te, kung ganahan kag bulag te, na ako gidala te ha, inita lang. Ako na magiprito daan diri sa balay kaya hindi baho dito sa room. Magprito. Okay, butang na sa babaw sa kanon ba? Kaya tamba. Nyapon ta mambi. Ikaw pala natin kay kuan ay homemade ning bulad. Wow, amazing. What ang bulad? Dagan kayo dito. Nami bagoong, nami kuan. Hanggang dyan, sa atin nila. Wala ako sa ingnan. Kaya ako ang bibilin dito man. Yung himong anak ko. Nahigop og sabaw. Okay. Di siya makasabaw kung dadto. Naalat na kayo manggok, inanak pero may gugpong ba? Diya, naklami. Ang kano kong bulad. Utang ako. Crystal guys, tagaan ko ni jag ingani. Hala, June. Kuan mabe. Sani? Taga na tagpila ni. Mahal kay ni Dayoy. Pinungutan ako dis ni agid to sa Robinson, mahal kay ni. Mamaning nasa rog baligya. Okay, so kaduhang luto na ni siya kay kuan nagkuwang ang giluto ganiha. So kita man sila nakapilaw man niya na im order na balik. Ag ning palit nga duha ka tab ning order pa sag balik. Duha gyapon ka tab. Kay kaduhang luto na ho ni kay ug ma-deliver na ni. Nagali gusto mo pa-deliver rong gabi na na taligsik. Naligsik man sa gawas. Salamat kayo, Mambi. A few moments later. Madung buntag guys, ani ko nang hinlo kay ako kuan day padajon ko kay online class meron, online class. Kuan meron face to face mi. Gadapo ko daling order nga
kuan ba? Alamang. Nak, ato na ko nak. Kristel pa. Pamahawa. Tugas Kristel. Mga gamiton guys magluto. Kani siya chocolate do, bako kayo. Oh. Sa chinin natay mga bag-o pa jud ni siya oh. Banana low. Kani siya mo rin siya timbangan oh. Binang. Hala. Okay mo bro. Nasa to'y katong sa tawag ato ni. Wala ba ko naminaw? Dili na to'y tawag ani. Na, kupadyo ko. Wire wrist. Okay, narama na sa tuhang wire waist. Pastry brush. Wala na yung pwede sa do cutting po no. Nya kani makamemorize na lagi ta. Ay sorry. Masara to ni. Kaya naman to'y katong nga ni stainless usa nga para sa kuan katong ay wala lagi siya. Measuring spoon man to. Nato siya. Walay measuring spoon. Ako isabol ra. Measuring cup na. O katong liquid di ay nga ni ba? Ang glass. Sige na lang. So ready na sila guys. So ready na daimi. Naisa mong binyo kay kuan tapig dagat. By scoop, by ladle, or by count. Wala man sila nagdala og ugasos ako. Wala man sila nagdala og barakugon na lang ako. Last recap. Okay, sa pag-measure sa all-purpose flour, dili pwede diretsoon ninyo anak. Kaya mo tampered man na dito sa ilawom. So, inyong buhaton by scoop, by ladle, or by count. Anak siya. Dili ninyo iduot. Ha? Okay. Asan sila? Sudlanan lain. Sudlanan lain. Ulam sabi, ulam naman ang sudlanan. Gira. Kanina sa gamitan ninyo ng flour, kanina. Oh, sige, sige. Wani amuhang gamiton. Libog na si Mamoy. Anak na ha. Na, mo na siya. I-prepare ang ubang ingredients. 1 teaspoon salt, asin. O so gimik. Pila ko ka salt? Pilang salt? 1 teaspoon. 1 teaspoon, 1/2. 1 teaspoon. 1 teaspoon salt. Ibang sa'yo kung sulat ha. Tanawan ka dito. Margarine. Kami kutaw na ba? 1/4. Dara what? Nahugas ba ako ha? Dara. Sunana. 1/4. Diana, tuwa Diana. Uy, tuwa na gikuha na ni Ma'am. Sangkong banganga, seryoso, magkinas ma. Lagi pa ako, sangkong banganga, lagi ni. Ay, asam to clear. Hindi pa na mo. Hindi pa, uy. Mas ano? Mas ad.
Kini jud ang gamiton. Yun naman para mas dali mo develop ang gluten. Unya kung smooth na elastic na ara ka lang. Makuhan pa na siya, ma-mix na siya. Di ako na po. Masa jud mo masa. Mawala niya na. Kasabang ta. Wedding ring ra ba na? Mga atong dry ingredients. Inana. Tulpa uy. Layo pa na. Lalayo pa kuno. So, diyan na nahimo na siyang dough. Bis in. Bis in. Sa man, bis in. Bean squill. Okay. Wala ko mag-unbox. Product ha. Zero. Uy lang. Tangi ko oil gamay lang. Ante, oil. Brush, brush. Brush dai. Kasi nga lang sa brush. Sa Brush. toothbrush. Na 30 grams. Tanawan ninyo ah. Ano na? Para mulingin siya. Sinaw. Ano siya? Ito tang isang kuan. Presyo ala. Wala, best and sponge. Iniguman, ana ha. Na. Pataas, duot. Duot, bitad. Naya lang ninyo kay basig mo. Ikaw, Jude, ang best mo lang dyan. Ko jud ang best and syagit. Pula ka istorya. Kitsa makatawag ni Pero. Naay ko. Muna. Wala, gitulo, Jugo. Dagan jud kla. Ha. Nasyapoy siya. Nasa mo nag-tray. So, na siya ay... Ma'am, man to ka circle. Igaon sa muang sapoy. Hala! So, enjoy ra jud kayo magluto-luto dere. Have a bite. Oh. Kasi comment ni mo, sir? Ang doba, nindot. Oo, ito yun. Ang iya ko sa gol, lamit. Kaya, ano siya, Dala sa kising-kasing ni Ante. Wow! 10. Wala na. 1, 2, 3, 4, 5. Bilang score. oh, 10 yun. Consistency, Bea. Formal lang mo yun. Manit na to. Utangan na to kuan chocolate toppings. Kami Ah. chocolate bar. Ang donut. Sayang na lang di gamiton.